start. Oh. Palit sa mga tugsudan kay watay sudan. Oh, dara, palit ng tugsudan kay watay sudan dire. Ne. Ginamos ka buat mo ka ginamos. Pero mo ka ginamos? Mana ko ka? Ano ka may nasal na bantay di ka mukha na kay panuto. Ay, wag pagikoy pinagto. Sitan bata. Uy, naman. Ay, isang kasi ang langgama nga. Bawag mga igsungo. Dakot ko na, be. Saan man pagkakot na ko nga. Hindi mo ko kaabutan eh. Ay, nagamba ko. Uy! Naglalak na. Kamatay ning langgama, lisod kay dakpon. Mura magsiyak, lisod kay kabuton. Kahit sandali, palayain ang puso. Kamatay ning langgama. Palit na lang og sud alay, lasod na lang. Gawa ko gano'n yung tiil, uy. Hinaw sa odre. Unsa ba na ilang gripo nga? Na mayawi. Ngayon unsa ring gripo nga gilakan man. Mura de yan dukan yang gikandaduhan. Ayo. Bakit? Bakit ka pa dyan? Bakit mo sinira yung gripo? Burn out kasi daw. Bakit? Ang tubig niya, di kuryente ba yung tubig na yan? Hindi, di susi. Bakit? Pati tubig ipinagdadamot nyo. Mahal kaya yung tubig. Mabuti pa yung tubig, mahal. Pero ako, hindi niya pinapakitahan ang pagmamahal. Ano ba yan, Richard? Tumayo nga dyan. Nadumi dyan. Balid at madumihan. Basta, hindi masaktan. Ba't naman ako kakapit? Siya nga, hindi siya kumakapit. Utang higit. Di ka tatayo dyan. Wait lang. Papaluin kita. Wala, ibatasan mo. Matay, mamungan ba rin? Tao po. May mang-inasal kayo? Ilan? Ilan ba yan? Piso isa. Piso isa? Sige, lahat. Yan lahat. Lahat? Oo. 5, 11. Yan po. Ito po, bayad po. Wow, 1K yan. A few moments later. Mahiya ako, Char. Hihiin mo to. Ang damot mo. Mas madamot kayo. Pati tubig hindi nyo may bibigay. May papalak-palak pa kayo dyan. A few moments later. Oh! Oh!
masukan nila yun. Saan na ako? Basahan na. Oh. Mang inasal. Mainasal po to, pero jump-pods man na, di mo na sudan. Sa may imong giingon, mang inasal man. Sudan na nga to, lagaw ko niya. Sudan. Sudan. Pagkaway ko mong sis naman dyan mong bata ka. Jump-pods man yung palit. Mang inasal. Punta ng kara, pantay din ako doon yung taon. Ade. Kaskas mo sa kwarto, sa mga sudan na rin. Ingon ka mang inasal, may ko'y labot. Mang inasal nito ha? One eternity later. Ito sa kami. Ano sa kami? Ito, kita po na kong giingon, mang inasal. Oo. Uupunay po siya kung una kang syura. Chag! Oh! Dali sa na ba? Unsa na upod? Dali sa ba? Kaniyot lang. Unsa, di na mga kamasogo. Sugo na po! Oh, unsa man? Wala, sa taon sa electric fan, di ko manaikon ako. Kamatay! Electric pan na! Kaduol ra nimo niya! Di ka kataro nga ng electric pan na ni! Nya! Okay na! Ah, huwag yapon ko na eh. Goya, sa ba naman gutubang? Huwag ka diyan ka po tinto na di ay! Oh, nga naman ang tibok. Labya na, labya! Hey, guys! Guys! Pasensya Shout. na. Pasensya na, karon pa may naka-upload sa... Amo rin, welcome among padre, bagong kapadre sa video set. Magna! Welcome! Magna! Kung laude! Tawag ni siya Madonna! Oo, ako ganyan. Shout out din ni Chafi Abisha Garay. Biga na o si kanin pong classmate na sa City Game, duga na sila kito shoutout pero wag magyapon na shoutout. Shoutout ni Arnold Benedict ug ni Valdez Crisdon. Ingon siya nga waha mas lami magpaputo sa solo chart common sense. Og ni kan Ka boss, mini ka na oh. og ni Tiniram Cervantes Tini! Buntanon asa mo gikan Umulan mo na sa tayo, tay. naka-vlog ka. Pasensya na kayo karon pag naka-vlog due to yan o. Pag ni Kuan ni Yan Holhol. Magalayin sila magpatawad, nakapagdaan magkatawad. Yun sa dito pa naman. Niluot mo ka. Nakang pa ko na ni Gonzalo, magkatawad sila daan. Ay kong Ako damaya. naman sa Richard. Ay kong damaya. Ikaw siya, kinsa may shoutout. So guys, unang-una sa tanan, akong i-shout out ng akong kuan nga si Chris Jane Opay, si Elizabeth Almujia, Alo, si G Andy Samante. Naguguna. Ni Hasmin Samante. Hoy, Do. sorry shout out niya. Eh, Hoy, labo tanan niya. Ni Kissy Clark Nueva, Alex Amodo Salvador, ni Joshua Torrijos, ni John Michael, ni Julito V. Sakayan, og ni Danny Lance Depot guys, og ni Kintoy TV, paliw kong subscribe guys ni Danny Lance, ikaw ano yung shoutout? og ni Kintoy. Shout out ni Junelo Galvez Domingo. Shout out ni Jason Banal. Ni Dominic Balamad. Ni Dave Marquez Hamo. Shout out Oy, ni... kinsa mo to? Oy. Tara des messenger mo. Shout out ni Dilisa Tagsa. Mara? Or na guys. Og shoutout ni Froilan Gilbolingo. Og ni Kuan Christian Mainit. Ni Janghai Liza. Bisan bugason kanan duha gwapo kayo. Luya pa siya. So guys, Og shoutout ni Marvin Estuya. Good morning si Yuta na sa video from Cavite. Og ni Kuan Zilisa Miranda. Kasi na pa kayo. so guys, shout out ko din na sa akong best friend dito sa kuan katigbian guys nga si Jean Enson og si kuan si Angeline Siraga Laguros. Nagsayang uyab din si Jasmine sa balik. Hoy, simbak ko. Wa ko kailangan ni oy. Ilasan. Og ni John Mark Navida, shoutout. Musta mga idol, ganado ko ganahan ba ako manonood sa inyo. Pagkawala sa stress. Og ni Jake Intar. Og ni Pat. Isang idol. Alicia
Darby Mulay, ni Aski Tunakaw, ni Juan, ni Juana Malinaw, ni Melissa Cantila, o ni Save by Save. Shout out ka Kaya shout pa, out. sa mga na guys, Shout out ni Junilene Gilisania. Shout out ni Kuan ni Jomar Tosende Tornueva. Sa Takli na yun eh. More to guys. Sa mga na guys, thank you for watching. Sige, una magbabay ako ni Pa. Thank you for... Bye. Bye-bye. Yun na akong i-shout out guys. Bye-bye! Bye-bye!